Naalarma ang Sugbo sa post sa usa ka netizen nga mitaho nga dunay nahitabong kidnapping sa talamban sa dakbayan sa Sugbo ni adtong Domingo, Enero 26. Base sa post, usa ka 20 anyos nga babae ang nagsyagit-syagit samtang gidagit sa duha ka nagmask nga mga lalaki o gisulod sa usa ka puti nga sakyanan nga dunay plate number CBK4066. Mihimakak nga kidnapping ang nahitabo. Nagkanayon ang Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, nga walay confirmatory report kalabot sa giingong kidnapping incident. Right now, we haven't received any confirmation that whatever the news that circulated or the report of an eyewitness that circulated is true. We haven't received any report confirming that incident from family or friends. No? And it's too early to tell. Base sab sa ilang investigasyon, anaara sa luwas nga kahimtang ang nahisgotang babay ug mipamatuod kini nga wala siya nakidnap. Dugang ni Makatangay nga wala may krimen nga nahitabo, nakasabot sab sila sa habig sa naghimo sa maong post, human nakasaksi kini nga dunay babay nga gisulod sa auto sa maong dapit. Lahi man ang interpretasyon sa saksi, walay reklamo nga ipadangat ang kapulisan. We treat his post as a karang citizen nga nagpakabana sa iyang palibot. I cannot tell that he made that post in bad faith. No, because again, mo man iyang nakitaan, mo man iyang interpretation. And it is incumbent on our part to investigate. And sa atong pag-imbestiga, gikan sa pag-post niya na og hangtod karon, wa man tayo na-confirm. Mipahinumdom si Makatangay sa publiko nga mas maayo nga unang i-report sa kapulisan kung adunay mamatikdan o gidudahang krimen sa palibot kaysa i-post og una sa social media. Dugang sa opisyal nga nagpabiling zero ang abduction cases sa dakbayan. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.